Iman to. Na aya para tetano, ikatulwa asal, kailangan din na kasabutan. Hindi kasabutan o Muslim. Hindi tar isibilyang ka, alim ka. Apian to na status ka sa aging kay niya, kaya pagil mo. Na kailangan na kasabutan tano. Aging kay niya aslo at tali. At di pakip, di tano, suludan. Di pakip suludan ko akal o manusia, aging kau to umur gaibiya, inon tabo na sa limit pia kisabutan ini payag udalin. Anda ini payag udalin nagyubi gitubi perhatian tano. Naditano din pagumana. Naditano pa kay suludan so haqiqa kayfiya agyang ko ta ini payag dalil. Pero udalil say ko mga ibarat, say ko mga sifat na ini rayag udalil ad na lima wallah. Sahih? Nagyutubi tama na ini payag udalil. Na perhatian tanu tu adna lima wallah. Ugid na dita no ipagisa unto na ibuntalian to na parasyan dita no to ipagisa ang kaino. Migagay buto. Daw to pa karayagaw dalil. Na basta da pa karayagaw dalil no bang apsul di akal. Piya karayag udalil, piya kisabutan udalil. Asu Allah na istawa ala arshihi. Na ilan man so dalil na piterun yan, piya karayag udalil asu Allah na istawa ala arshihi. Na perhatian ka. Naso istiwa na ma'lum. Wal kayfu majhul. Wal imanu bihi wajib. Was su'alu anhu bid'ah. Na ay nirayag udalil. Ami papurusola na parating ka. Ugid na so kayfiyatul istiwa wa haqiqatuha na ghaib. Dapa karayag udalil tunay buntal akya papuru wala kwarasyan. Ito na munto dro. Titimpaon, migaron to na buntal akyat papurun yang kuarasyan na dairayag udalil kami gagay buto na ubang ka suldi akal. Kaya sabutan. Namyakal bulbudo to nang tumiyawidun akal. Na gito iman, gito parate, gito akidat ano ang mga salafi ahlus sunnah wal jamaah. Natigiran na di ka kanakal. Ay, nung absurdi. Gusto di ka kanwakal ka. Hindi pa ikan. Ati sa amin yung modali na parating aloy sa hadith. Pagkaumaging ko to dua malaika. Fayatiyanihi to na to? Fayujlisanihi. Pagkaumaron, pagkaumagi, sagyang ko to amya wafat. Agyang ko to dua malakan. Dua timana malaika. Na pagkauntod niran. Na sukauntod na ma'lum. Na perat yang kapya kontud agyang ko to mano siya sa upakuburan yan. Nagyutubo itaman apya karaya agri kita no udalil. Na din yan rakan pa karaya ganto na ibong talaka paguntod yan. Ikan din man ikapakuntod yan ro. At ikay ko yukuba min ito napakuntod ro di may sukurolo niyan. Ikay dua na apya betan ubong kala pakuburan nanan. Naku matano makaiga. O pa makamerda kad na sutulan yan. Natulang buwa makaiga ro na ba makuntod. Nandi keterong karon na ma'na dalik apya kasulkap man so akal ka amalubay sa gyang kauto alamul ghaib. Alam gito ang mundo ng ghaib, miga ghaib. Na aya para tetano, aya aslo thalith na sadin sa inirayag udalil para tetano. Sandi taman apya karayagin. Piterunya na pagkaunto din umalay ka na para ka. Ugi na subuntal kayfiya ukit haqiqa o kaunto na din gan suldi. Kailangan na ubatan o kilayam ang mga ginawa tano sa gikapakasulid di tano o mga akal tano sa pakasulid din tano sa giyang kauto umurul ghaib. Ada pakarayaga udalil mawara al ghaib. Na dinyo di tano to playaman. Dinyo to playami. Ngayon no? Daman amya dedeg. Daman amya dedeg chiku aqidah. Enon tabo nagyanan imala akya sa bapanon. Nagipa kasulod niran so akaliran amalubay sagyang kauto ghaib. Ada pa karayagaw dalil. Na andi ka pa kasuldiran ro na di kagagawa kaliran mamimikiran na pupeto siran na aya resulta niyan napaka tinggu masiran sa mga syubuhat. Napaka masiran sa mga katero ang mga balala. Mga katadinan, mga kadadagan. Da kya tahrif ko mga sifat. Wallah. Inun tabo na sabab sa kya pakasuldiran ko akaliran amalubay sa gyang kauto umurul ghaibiyah.
So kaya adna ko mga akal o mga manusia, kaya adna wallah. Si ko mga akal tano, nabitadan yan sa limitation. Aso akal o manusia, nabitadan wallah sa limitation, ibarat natigin na so akal ka, nagibita man na limit, akagaganyan, mamimikiran. Na tama na suwakal ka, na di pun makaliw sa gito limitation, ibibigay ron wallah, naswakal ka na salim, mapya, debo na widakal, so ka pumimikiran ka, gagaganyan penuto. Ugay, nagupun ka, sobray, lang pase, lumiyo ka sa gito limit, mahudud, ay inibigay ron wallah, ang tama na, ay inibigay ron wallah, gagaganyan, pakaliw na karupan, matagas ka mambuyulo, nagitip ka sa bapa na kapkededag o manusia. Nga di niyang ketarima sa mga minita linggumaw dali. At ginartiro na ka, na lima, wala. At inisunggiring ka ko lima, o manusia. Labo mi magpitiro, ada taro lima o manusia. Abo pitiro, dali na lima, wala. Pera tiyami. O ginasubuntal, o lima, wala na dun ito suldi. Kangkay no, boto piya karayago dalil. Ay, abo pitiro koran, na lima, wala, pera tiyami. Ugi nasubun talalima wallah na din yung pakarayaga laysa kamithlihi mumtaz. Kaya sabutan lagi do cellphone kaya pangad na ko cellphone na di ba giya cellphone na adna limit atama na kagaganyan giya mga darpa nakapakaya adna signal yanon na makaliw kasagyan ko to darpa adinyan kagaga dead na signal barat na sumunga sa mga disyerto na dead na signal yan napi ka na cellphone na din pakatawag saya ta'attal din kausap din para text ape ka piyan na cellphone tamam nalagi dito swakal ka andi ka pakaliw kasi ko had limit ay nibigay ron wallah nape ka piyakal ka ape ka bright ka pinda kami kapasan nadinggan kagaga musar agyan ko to pamikiran ka kagedaro no to ibigay